Gabi-gabi siya nga kuan pud kanang gagmay cute. Gagmay isang dahon na putiin. Nga namiin. Dahil ni hatang na dugper kuhan. Gipadari ni Jofen of Norway. Tag 500 mo ni Aliana. Hindi oh. Iya. Good morning guys. Nara ko ipakita ninyo. Nana po ko dadawat nga regalo. Gihatag ni si Zani, Ma'am Jima Galero. Katumaning nay gi-unbox nila pro minja. Laag ba ako sa maribubok. Karon po ko nakakita sa ang kuan, nadawat. Diri mo gi hatag ni Ma'am Jima. May pouch. Dagsad. Di ay lipstick. Nah, kurang nih. Nda, dapoy, kuan, is powder. Gamitin po. Gamitin. Kaya kuan naman to. Gamay na. Salin. Nda, dapay. Bench nga, pahumot. Grabe humot. Nagsugrani, naghanap kayo pahumot. Nda, dapoy. Eyebrow. Ginahan ko. Kaya waan po ko ingani. Nakuan na napud-pud na. Nda. Dapat kuan. Tidban. Uy! Lamiin! Lamiin lagi. Kasi. Uy. Anong kuan. Idiba nung zanigla ko na. Ito ko sa merkado. Hala, salamat sa kaado ni mo, Ma'am Jima, kay ganahan ko sa mga panghatag. Namiin. Kari ganahan ko na rin kay anong hindi ba narong way alimuot ba? Arang wagi mong buhok pod ma. Nga na, di magsabod-sabod dari. Ano po yung t-shirt? Puti. Ganahan pa sa pag mga puting sinina kay kuan ba lamin isuot way alimuot. Grabing salamatan jud dari sa imong gihatag Ma'am Jima Galero. Nay giganahan gud ko tanan ma'am. Lamiun. Unsa madto na ko kay magtanan pa kog buwak. A few moments later. Ako na pa ni City Reverse. Karong adlaw November 16. Magtanan kog buwak. Gara ang tanan. Sa di pa rin ako sugod. Paliho kog subscribe. I-click mo ng notification bell para masarap na mga videos makita mo kay di na ko maundang og vlog. Mag-vlog pa kong vloghan. Tuwa ko sa Manila, Cebu. Kahit ako mag-vlog. Amerika. At ko rin to. At so nakalimtin ng notification bell para makita mo. Kay niya to na sa Amerika, Cebu, Palawan, Boracay. Di mo makita na. Bitaw guys. At wala po nandiyo kawin ng pahinumdum. Kaya ngay, makatigong kong mami susunod buwan ba na ko'y matigong-tigong kong ginagmay. Karon, sugod na ta. Magtanam kong buwak ya. Adaghanan ni. Yatag ni Ate Lilian. Kaya Sabado at tumamis ilang bahay. Kay, hapit tabat sa mular kag Japan, dinaud na gagad nga mular ka sa Japan. Dinaud para sa una nga. Wala na dyan, karoon madadyan na kasi. Pagkat na mo, itagahan din sa buhok, daghan na. Nza, ang lipasa lagi na kay, marong sinang kalitay buhok. Nza, daghan po din sa kipang hatag. Nza, hanay tanam karoon. Kay, arong napukuli-liin ba? Karabuntag, maglili mo ko sa mga buhok ko, kaya nandun kong atilin karabuntag. Kay, uy, atilin yung buhok, uy, bintang buhok, atilin. Di ko ang kalimot atilin. Dahil na matambog ka nung maazo kang himsug. Ang panunggok sa buhok na tililin ng mga himsug, di ba? Dahil gabi-gabi nga. Kuha na sa pink, sa dahon tanang, ganahan ko dani. Huwag mo ko nakapait nga sa teleponan, kaya di man silang pahanjo. Hindi na nga, dahil ka, bawal naman pagkat nga. Atay daw. Kamay rin ang tayo kabaw ilan. Hoy, tay kabaw. May tawo na laman. At
ato libang sa kalabangan ko eh. Katong gabi-gabi nga, Ping! Luwa man! Kuha na? Opo. Gawiran. Para gabi-gabi na naman. Bitaw. Kaya bitaw. Kaya. Uy! Hala na aksi, nanay. Bituhan maging isang dahon. Gabi-gabi nga, Ping. Asa din ibaraplin, kaya di sa ni paintam, kaya arong di malaos. Asa din taguan, sa buwar kung nagginagbayan sa arong bugnaman siya. Eh, pang saday? Naku, isuguri mo paminaw ha. Kaya arong maanag ka. Umulak ko. Kaya maad naman kus, tagbilaro ng sahay, may extra kong trabaho. Alang buwak, bubuoy day ha. Unsa na mo kang buwak? Bukan. Ay, salamat. Gabi-gabi sa unahan. Kuy, ang gawin taguting kuy. Saguting. Ya, gabi-gabi. Dako pagkasigahan ng Ate Lilian. Hindi na yung mga ugat. Buhi na gandun dito. Daghanap ko yung buwak. Ay, grabe. Hindi na po kayo kuha nun sa at untaga. Tatire. Ay! Kuray mamumbo sa buwak tatire. Madyo, salamat. Yeah. Gabi-gabi siya nga. Kuan po ka ng dagmay, cute. Dagmay isang dahon na putiin. Hindi, namiin. Hindi, nagkapaghat nga nila na. Tapos sa kuan, punuan. Hindi, madali na din nagkabuhi. Naray, katulo. Kuy. Sa una dyan, ako yung buwak na nagabibig na ako. Ewan yung alig siya. Sa una, may tawag kami nga sa una. Hindi, nangawarap po. Anak, katak ko dun. Iring sa isda, oh. Nagkabing sige nga. Nanasik sida. Ito nga, lahat ng antik man. Nay! Nay! Isa, gingat ko na mag-iring na antik. Ha? Gingat ni mag-iring antik. Tiyaw. Tiyaw. Tiyaw tatire. Dapat, di ka apat nga gabi-gabi nga. Heart. Murag, ganahan ko magtanong mong gabi-gabi kay lamin sa tanawon ba dyan. Ikapat nga gabi-gabi harapin paraganan kay og mananinsing na. Ano pang panguhaan ba, pangpatang na paslaing kuan. Pat. Basig na di ba kagalis ko anay? Iring nay. Ilaw. Dali ilaw to, ah. Ikalima nga gabi-gabi na ipres sa klase. Dara mo pakitan po, huwag ka nang mulambo na siya ba? Ya, namin ba ka? Aliliya. Kuha na nay. Kasaliliya man eh. Mo nag forever rich na siya. Tawag. Nga. Nahaman ako kuan guys. Tanang sang buwak. Ang pakitan. Na. Ang mga tinanam guys na. Banta din ang mga tinanam dahil basig. Lubgas iro day ha. Banta sig lubgan sa iro. Sinewat kita kiri. Ha? Sinewat kita. Basig na ay? Mahadag ka kwate? Ano man? Naman. Wamay na iwat eh. Ah, Tanaw laman og nabay iro mong lubog ha. Bunawis panda og isang lubgan ha. Og mulubog si panda sa man mo. datuson. Bantay sa gang buwak day ha. Kaya rong di ko mahilak ha. Salamat day. Love you. Bantay sa gang buwak day ha. Malakara ba ko karon? Aga ko tatire, muban ko tatire. Di ako ra, nanara ka. Para ka pala tagasa. Ha? Nanda guys. Mora tong ang mga buhok kita nung maharang mo pakit na nagtuog ka ng nai. Managhan sa mo lambo na. Madto sa kustaas kay ang kuha nagkwarta nga. Ni naamay ning pada. Nalya na og kuy-kuy. Ihatag ko nung pinaskuhan nanda. Sila ray papalitan nung sa ilang gusto. Diyas ang kuhaon guys, ang ihatag nila upot sila kay baw. Nga din ihatag nila pinaskuhan. Japan of Norway. Darag yung mong gipada para ni Aliana ang nagpuy-kuy pinaskuhan. Ang ihatag nila karon. Nda, asa silang tawagan. Aliana! Koy! Ano
lagi. Dali! Pinaskuhan mo yan. Dali mo! Nama kay Kiko. Dali! Lingkod na lingkod! Darag, doha ka bata. Lingkod mo, lingkod. Dahil ni hatang nandun pinaskuhan. Di pa dali ni Jofen of Norway. Tag 500 mo ni Aliana. Hindi oh. Yan Nanda, mansamang ka. Salamat. Ina, salamat, Jofen of Norway. Salamat, dear friend of Norway. Daghan salamat sa imong pinastuhan. Daghan salamat sa imong pinaskuhan. Salamat, Jofen of Norway. Nagipag ka bata kay nasa lay perskuhan. Grabe, nagtigilang perskuhan. Takintos. Ang ikaw yan. Masama ka yan. Salamat. Kantahin. Ang sabi mo yung kanta? Di na ko. Masama kanta. Hindi ko nisatay. Unsa? Naripay sila alian si Kuy kay dagdag ilang preskuhan. Kami tang sa mga bata mami. Gambas ng preskuhan gilag man ka jud. Piso ra 25 kay mas ko lagi mi sa una kanang may og December kanang mga bayang manang galiron. Bukan ta tong magabi mo ag ihatag po nila asahay na piso. Asahay malipay na mga taga aming 5. Tama nang bay nun tag 50. Usa ka kabili mas kuran may mas ko. Nagilahan ka sila preskuhan. Say grabe. Salamat, Jofen of Norway! Dagatag niyo ang paraskori, alian ang ni Koy Koy. Nalipay sila. Nalipay ka rin? Nasa may palitan sa imong kwarta? No. Ang sa palain? Wala na. Kakas yan. Gata. Ang palitan ni Aliana sa isang bahin, itlog kuno o gatas. Aray! Ano ka itlog og? Gatas. Aga Koy Koy? Bigumon. Tigo mga Koy Koy. Ingatan niyo, Mama. Mga to among vlog karong adlaw. Bye-bye!